Okay, arita sa natad na to no, liay kahoy atong potlon mga kaigsunan ko. Kay sugnod. Okay. Diya. Ani tanan potlon na ni kay sugnod. Liman po ni og kahoy nga may musla no nga mahimong lamber. Okay, pan man ni. Kanang gagmay nga kahoy diri ba. Tol ni potlon kay sagbot po no. O magamit na to ni pang sugnod puhon. O ganatay sugnuran. O napunta nung sugnuran na ni. Okay, putlon na to ni o. Kaya tanan dili putlon. Ano ni buwad mga igsunan ko. Okay, okay ba? Tanawa ko ninyo kung sa sugnuran ako alipuhon pero di pa karon. Okay. Mo ni mga igsunan. Ako nang ipamutol dayon ni buwad ako diri o kani mao na ni siya. Mabasin kini mo sugnuran ani. Kita mo ana napoy dakong kahoy ato pa na sugnod sugwan na litsonon puhon. Basid man tinuod ba makita ninyo puhon ug unsa na kung ipanulti og natuman ba. Okay mo na ni ready na ta no sa atong pangsugnod ato sang ibuwad ni mga sang semana ugana ni igo pod makuha na to no, maandam na po nato ang ilang sugnuran ba. Ito joke lang tinuod ba ug naa galing basin ra kaluyan ba. Okay di ba? Mahibawaan ning atong dagan sa panahon ug natay grasya nga kasugnuran nga atong kahoy nga giandam. Okay mao ni no, atong gabson na to ni mao ni. Dakong kahoy sakto gyud na ilitson ug na ilitson nun. Okay, ilitsonan. Kung gibugha kay gahi po ni no kung inaynayan lang nato ni kali nato unahon gagmay ba kay pang sugnod ug say mahimo na to kalderita ba. Kalderita pa igilitok no. Ba sinra ore pog matinuod ang kalderita. Okay ampo lang ta. Doon na ba pista no timber kaluyan sa Ginoo sa mahal nga berhen magkaihaw tag kanding o di ba makalitson tag baboy. Okay, litson manok na tingali mahimo ug baboy. Okay, gabas na tanaw, gabas. Madang pasingot. Okay. Lord. Okay, niya na taning panahon katigulango no. Ampo lang tanga luguwayan pa ta sa kinabuhi ba. Okay. Exercise managsa. Mao ni. Bugha tag kahoy no, bugha. Pasingot gamay. Dili lang dakon. Kay tigulang na. Mao ba? Tigulang na. Daw tinuod na sa sinta na gud. Senior citizen mga kaigsunan sa tinuod gid pagka-istorya no. Luya na ang lawas pero pugso na nato para maka pasingot mga kaigsunan kay importante biyang singot-singot panagsa pero di palabian po no. Okay mo na wala kong ipamutol o mo na ni buwad na nato ni kung gamit na ni mga kaigsunan ko di ba. Okay, daghang salamat sa inyong pagtan-aw mayong adlaw.